Kapitolyo, may padala og mga tao alang sa pagtabang sa search and retrieval operation sa nalunod nga bangka sa Ormoc. DepEd Province nagtampo-tampo alang sa mga magtutudlo nga nabiktima sa pagkalunod sa bangka sa Ormoc. Mga biyahe sa gagmay nga sakyanan sa kadagatan gisuspenso sa Coast Guard. Kareta Tejero Creek i-rehabilitate sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo. Office of the President mimando sa pagsuspenso sa gipatuman nga suspension batok sa mayor sa Dumanhog. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya ang mga balita uban ang kanatibuk-ang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlawng Biyernes, petsa 3 sa buwan sa Hulyo, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Kapitolyo may padaog 4-man team gikan sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ngadto sa Ormoc aron mutabang sa rescue operation sa nitikyaob nga motorboat kagahapon sa udto. Samtang libreng mga lungon gi-order ni Congresswoman Lucy Torres ug gipada didto sa Ormoc aron maoy mapahimutangan sa mga namatay. Suginli ni Jinky Rosit. Daling ipadala og 4-man team ang provincial capital pinanguluhan sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ngadto sa siyudad sa Ormoc aron pagsusi sa mga nagunang panginahanglan sa mga survivors sa nalunod nga motorbangka Kim Nirvana B. Ang PDRRMO nga gipanguluhan ni Baltz Tribunalo mihimo og briefing ngadto sa mga survivors ug sa mga nahabiling kabanay sa wa makalingkawas sa trahedya. Ang Provincial Social Welfare and Development Office mibiyahe sa paingon sa Pilar, Camotes Island kaganiha aron pagkuha sa kumpletong listahan sa mga angayang makadawat og hinabang. Gipaybaw ni Governor Junjun Davide nga andam silang mutunol og hinabang pinansyal ngadto sa pamilya sa mga biktima gawas sa galastuhon sa pagpalubong. When the weather improves, then they will cross around to also to ask sa mga families kung sa mga nangamatay, sa mga victims sa tragedy gapon kung sa'y matabang. But we are prepared, no? Kahinumduman nga ang Camotes usa lang sa mideklarar og state of calamity panahon sa El Nino. Gipasalig sa Kapitolyo nga duna sila'y mahatag nga hinabang kung gikinahanglan sa LGU. Ni-expire naman ganit itong state of calamity na declaration, pwede siya, he doesn't expect nga ang mga council members niya mo-oppose ba na mag-declare sila o lain na state of calamity para lang mapadali ang pagpagawas sa pondo. Gisakay sab kagabi sa barko sa Robles Shipping Incorporated ang 30 ka mga lungon alang sa mga nakalas sa pagtikyaob sa motorbangka. Gi-order kini ni Leyte 4th District Congresswoman Lucy Torres Gomez og libreng gikarga sa Robles Shipping aron madala sa Ormoc. Jinky Rosit, News 5. Lakip nga nagbangutan ang DepEd Cebu Province kay daghan nga mga magtutudlo ang nabiktima og nakalas atol sa pagtikyaob sa motorbangka kagahapon. Nagpadana sa rescue boat ang personnel ang Coast Guard Cebu aron mutabang sa nagpadayong rescue operations. Suginli ni Andrea Patenya. Yes, naman tayo pool of kanang qualified mga teacher. Masulubong balita ang nadawat ni DepEd Provincial Superintendent Dr. Arden Monisit dihang iyang nahibawan nga dunay mga magtutudlog school principals nasakay sa mitikyaob nga motorbangka Kim Nirvana B pipila ka minuto human kini mibiya sa pantalan sa Ormoc paingon sa Pilar kagahapon sa udto. Dunay duha ka confirmed casualties nga sila si Sonia Moreno, ang principal sa Pilar National High School ug si Vanessa Borinaga magtutudlo sa Don Filomeno Torres National High School. Sa phone interview sa survivor nga si Roque Borinaga, ang principal sa Lanao National High School, nagkanayon kini nga gawas ni Vanessa, dunay laing high school teacher sa Don Filomeno Torres nga apil nga namatay nga usa ka Eliza Kiran. Duna sab kunoy 8 ka high school teachers ug usa ka elementary school teacher nga nakaluwas samtang ang uban sa mga magtutudlo pabiling missing. Si Roque uban pang mga principal gikan mitambong og seminar kabahin sa bag-ong grading system sa Ecotech dinhi sa Sugbo ug mipili sila nga muuli padung sa
Pilar via Ormoc. Samtang ang uban niadto og Ormoc aron mukubra sa ilang bonus kay YATM machine sa isla. Matod ni Roque, kalit kaayo ang hitabo diin na out of balance ang motorbangka mga 3 ka minuto human kini mibiya sa pantalan. Giingong kalit kaayo ang pagliko sa barko atul sa pag-atras ni ini ug mitikyaob dayon. Ingat mo to siya nga ito lagi pagkos ka ng makina mo doon na yapo kay hindi kong siminto na sa dagat pile kalit-alay kayo nagkupan kipit ko sila pangin kamot na ko kita mo sila kaya tulog ka bukupag niya kumulo kaya kapakop sila kaya hindi lang ikurong hanggang mabuhay akong diya anay kaya Nakaangkon og bukol sa si Roque human mapakong sa natikyaob nga sakayan. Nasamad og napiang ang tiil ni ini nga mo'y hinungdan sa iyang hilanat. Wa na lang siya magpa-admit og mipuyo una sa iyang paryente kay wa na siya'y kwarta. Sigun ni ini, di tinuod ang mga reports nga 173 lang ka mga pasahero ang luwan sa motorbangka kay milapas sila sa 200 ka mga pasahero. Bugat sab kaayo ang barko tungod sa mga karga ni ining sako sa semento. Pinagdala ng karga yun na dengan pumasero hanggang sa television na nag-indicate trading na tinuhol. More than 200 na pumasero ito. Ang mga karga, 300 ko nung ito sako sa siminto, bukas na cinta, dekalay kayo, pero din no? Mato ni Coast Guard Station Commander Weniel Azcuna, kun mapamatud ang overloaded, dako kayo ang kalapasan nga atubangon sa nanag-iya sa maong sakayan. Apan di kinibuot muhatag og detalye sa investigasyon sa insidente kay di ubos sa ilang jurisdiction ang Ormoc. It is a very serious offense, no? Kung matudan yun, no? Kung makakuha na excess passengers because there is a very strict guidance ang pamunuan sa Philippine Coast Guard regarding na bago makalayag ang barko, bago maklear ang barko, na within the capacity lang yun ta. Dugang ni ini, daghang kabanay sa mga pasahero nga taga Pilar ang gustong mubiyahe padung sa Ormoc karon, apan wa nila tuguti tungod sa dagkong bawd. Apan mipasalig siya nga kun wa nay gale warning ang pag-asa sa Kabisayan, tugutan dayon nilang makalawig ang mga barko padung sa Ormoc. Kagahapon, nagpada ang Cebu Coast Guard usa ka rescue vessel, 5 ka technical drivers, 35 ka personnel nga pulo sa rescue swimmers ug 3 ka medical personnel ngadto sa Ormoc. Kun makabalik na ang ilang rescue vessel sa Subo human ang rescue operations, mahimo nilang ipagamit ang ilang barko aron pagda sa mga paryente gikan sa Pilar padung sa Ormoc, lakip na ang pagbalhin sa mga patayng lawas gikan sa Ormoc padung Camotes. Mipagawasab og memo ang DepEd Province ngadto sa tanang magtutudlo sa probinsya sa pagtampo-tampo alang sa financial assistance sa mga namatay nga principal ug teacher sa Camotes. Maghatag ta og nagpasdihat mi, naghatag ta mga voluntary contributions o matigom na nga to basta atong bahinon sa tanan nga mga pamilya sa nahimtungdan. Nasayran nga ang principal nga namatay nga si Moreno, mo retire na unta karong buwana. Mipasalig ang DepEd nga sila na lang ang mutiwa sa iyang retirement application ug madawat sa iyang pamilya ang tanan niyang benefits. Andrea Patenia, News 5. Gisuspend sa Coast Guard ang mga biyahe sa gagmay nga sakyanan sa dagat dinhi sa Kabisayan. Ang hangin ug dagkong balod nga nasinati sa Kabisayan gumikan sa habagat nga naapektuhan sa bagyong Egay. Mubalik si Andrea Patenya. Gikanselar sa Philippine Coast Guard ang mga biyahe sa Central Visayas kaganihang alas 6 alang sa mga barko nga minus 250 gross tonnage tungod sa gale warning nga gi-issue sa Pag-asa. As of 9 a.m., 17 ka mga barko ang mikanselar sa ilang biyahe ug 611 ka mga pasahero ang nanga-stranded sa mga pantalan. We will take this opportunity na manawagan sa itong mga pasahero na kung pwede, kung dili ganun ka-importante ang ilang mga biyahe karong adlaw, kung pwede i-postpone muna nila. Kaya right now, daghan-daghan na po ang mga pasahero na na-stranded diri sa itong mga terminals. Nagdasok ang mga pasahero sa mga ticketing booths aron magpa-refund o magpa-rebook sa ilang mga tickets. Ang uban, nilukat og mga tickets bisan og tentative pa ang mga biyahe sa udto, hapon ug gabi nga mga trips tungod sa kaimportante sa ilang mga lakaw. Kinahanglan man mo ato buhol. So, bahalag tentative pa, we should have to, kuan na lang, murag nagsugal na lang mi. O, kay anyway, kung di gid madayon, kay di kaya sa dagat, so, di na po mimukubos. Ang mga stranded nga pasahero, iyahay og pahiluna sud ug gawas sa terminal ug matud nila nakasabot sila sa sitwasyon. Oh, okay ra.
Okay. Para naman po na sa mo ang ka-kwan food. Para sana kaligtasan, kayuhan ba? Tambag sa Coast Guard ngadto sa mga pasahero nga aron malikayan nga ma-stranded sila sa mga pantalan, mo inquire usa sila sa ilang mga shipping companies pinaagi sa pagtawag sa mga contact numbers nga nakaprinta sa ilang mga tickets o pag-check sa ilang mga websites. Mato ni Commander Weniel Azcuna, gipang deploy nila ang ilang mga sakop sa mga pantalan aron pagsiguro nga mituman ang mga shipping lines. Nanawagan sila sa mga local government units sa pagtabang nila og bantay sa mga unregulated ports diin kusog ang pagpamakyaw og mga pump boat. Manawagan na lang ta sa atong mga pasahero na they should not patronize and gamble their life na musugal sila biyahe karong panahon na kay nagkudagko jud ang balod pero no. Sa Severe Weather Bulletin number 4 sa Pag-asa, nahimo ng tropical storm si Egay gikan sa pagka-tropical depression nga nahimutang 310 kilometers northeast sa Virac, Catanduanes kaganihang 10 a.m. Duna kini gikusgon sa hangin gikan sa 65 kilometers per hour ngadto sa 80 kilometers per hour ug nagsibug paingon sa northwest sa gipaspason nga 13 kilometers per hour. Gibana-bana nga mapidpid kini sa northern Luzon ug mogawa sa Philippine Area of Responsibility karong Miyerkules. Ubos sa Public Storm Warning Signal number 1 ang Isabela, Cagayan, lakip na ang Kalayan ug Babuyan Group of Islands. Bisan ug layo ra ang bagyong Egay sa Sugbo, makasinati og pag-uwan-uwan ug dagkong bawd ang Kabisayan tungod sa hanging habagat, mao nga padayong mipahimangno ang Pag-asa sa paglikay sa paglawd sa kadagatan. So, gilwarning issue na ito gahapon, alas 5, nga doon na tayo laing gilwarning ganina issue na ito sa buntag. So, gilwarning state dito nga doon na tayo RAP to gale force, no? Sinati na ito sa Kabisayan. So, ato gipaabot maabot siya mga 10 feet ang iyang wave height sa maximum sa open sea. Gawas kang Egay nga adunay international name nga Linfa ug aniasud sa Philippine Area of Responsibility, laing bagyo nga adunay international name nga Chanhom nagpaingon sa Guam. Gibana-bana nga moderetsyo kini ngadto sa Japan apan makaapekto gihapon kini sa hanging habagat sa nasud. Pagatawgon kini og Falcon kun musud sa Philippine Area of Responsibility. While Igay nga to sa Taiwan, kani siya padung dito sa Japan. So di siya mupidpid sa Pilipinas. Dili pit mga layo siya sa Batanes, pero sa ingon na ito, tungod siyang gikusgon, typhoon category, kusog yapon kaya itong habagat. Ug uwan-uwan. Uwan-uwan gihapon, no? Laing low pressure area nga nahimutang duol sa Marshall Islands sa Pacific nga adunay gilayon nga mga 5,000 kilometers east sa Mindanao, adunay posibilidad nga mahimong usa ka bagyo sud sa 24 ka oras. Andrea Patenia, News 5. Public Safety Company gitahasan sa pag-abag sa pagtubag sa mga katalagman nga mahitabo sa Bukirang Barangay sa Rakbayan sa Sugbo. King Perez, Suginlimi. Gipakita sa Cebu City Police Public Safety Company ang ilang mga ekipo alang sa disaster response. Bisan pa nga dili maapektuhan sa bagyong Egay ang Sugbo, nangandam sila tungod sa kanunay nga pag-uwan nga nasinati sa Dakbayan. Mga mountain barangays ang usa sa mga disaster-prone area sa Sugbo, nga prone sa landslide. Nangandam gyapon ta karon. Para lang in case kung naaman, maabot man ang bagyo, at least nakaprepare at ang mga tao. Duna na gipang deploy ang mga pulis sa kabukiran tungod sa mga pag-uwan alang sa pag-report sa gayon nga dunay mga katalagman. Bisan kuwang ilang mga kahimanan sa disaster response, ang Public Safety Company ang gitahasan nga moabag sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office. Ang atong equipment kulang siya, pero naman tayo mga equipment sa City Hall nga pwede na itong ma-utilize. King Perez, News 5. Mga kanal sa downtown area, palawman sa syudad aron sa pagmenos sa baha sa Colon area. Ray Pasaporte, Suginlimi. Temporaryo nga gihawanan sa Prevention Restoration Order Beautification Enhancement ang dalan nga giokupar sa tabo sa Banay 2. 13 ka retailers og wholesaler sa RTW ang gipapahawa silang pwesto og gipahiluna sa may Freedom Park. O kuan ang ilang gipangayo kung asa sila nabutang, so nanami ang katong naay karinderya dire amo nang gibalhin nga to sa Tabos Banay 1 kilid sa Best Buy, then naay kanang dry goods. Sapa ang ilawom sa pwesto nga ilang giokupar nga padak-an og palawman
aron maminusan ang lunop sa Colon area. Gikabalakan sa syudad nga ang katong nahipabo sa una nga naglunop niya kanang gikan ang tubig dito sa ibabaw niya padung magud diri kay kaning dapita lupa magud ni siya. So diri ni nahanok ang tanang tubig. So nakinahanglan tagdako naagianan sa tubig. Palawman ang Gipasaligan sa syudad ang mga naninda sa tabo sa Banay 2 nga makabalik sa pwesto kung mahuman ang pagpalawom sa kanal ug temporaryo nga gipahiluna sa Freedom Park. Apan si Teresita Cañada, 15-30 na katuig nang naninda sa maong lugar. Dili mo balhin didto kay dili na makatultol ang ilang mga suki. Dili, sir, ang amo lang hangyo silid pid lami ani daplin. Dayon, ingon man nila inig humanig kita na limpyo. Ni pa-promise man sila nga pwede mi diha og silid sa daplin. Kay building naman sa 138 Mall. Ray Pasaporte, News 5. Buhion sa Cebu City Hall ang River Management Board ang ubanan na karon og mga pribadong grupo. Kini ang nakitang solusyon ni Mayor Michael Rama aron masulbad ang pagbaha sa pipila ka mga lugar sa syudad panahon sa ting-uwan. Atol sa gihimong inspeksyon niini, nasuta nga gitukuran og kabalayan ug uban pang edipisyo ang mga creek. Nasundan ni Ryan Sorote ang pagsusi niini sa city officials. Sayo nga gisusi ni Cebu City Mayor Michael Rama ang mga bahaon nga mga barangay ilabi na kadtong dunay mga sapa. Unang giinspeksyon ang barangay Hipodromo nga planong himuan ng access road paingon sa Ayala Business Park aron magamit panahon sa Bansiya. Apil sa bang hipodromo sa mga lugar nga bahaon uban sa Mabolo, Careta, tinago ngadto na sa Pier 3. Matud ni Rama nga sagad gikan sa uptown area ang tubig baha apan tungod sa kakuwang sa natural nga agianan sa tubig bahaon na sab ang laing mga barangay diin himutang ang makaraang suba sa dakbayan. Gawas sa problema sa kahugaw sa mga suba, problema na sab ang mga illegal settlers o mga estruktura nga gitukod mismo o sa kilid sa mga creek. Gitudlo nga sadaan sa mayor ang mga miaging namunuan sa dakbayan na nagpabaya sa pagplano o pagpreserbar sa mga suba. Nay congressman, nay mayor, o sa may lang ibamuhat. Una kong pangutana, tanawa, sa itabo din eh. Ang tubig din na mabot na sa hawak. Suwata nga mabot tubig din eh, babaw. Subay nini, buhiun ni Rama ang River Management Council nga may mututok sa pag-rehabilitate o paghawan sa mga suba aron makatabang sa problema sa baha. Makauban unya sa Creek Restoration Project sa Dakbayan ang Ayala Group o uban pang mga pribadong mga bundok. Sa Barangay Careta, nagbabag sa mga creek ang mga balay hinungdan sa grabe nga pagbaha. Gibanabanag nga moabot sa kapin o sa gatos ka mga panimay gikan sa tulo ka sityo ang mapektuhan sa proyekto sa City Hall sa lugar. May pasalig hinuon ng City Hall o ang barangay nga taga nagtarong nga relocation site ang mga mapektuhan nga mga residente kinsa misabot rasab sa plano sa mayor. Mura na yung gikan ng kuwan nga okay naman siguro basta ipahimutan na sa atin kanang taong maigo gid sa kanang kanal ba makuha gid sila. Ryan Sorote, News 5. Human ang pipila ka tuig nga paragbangi sa yuta nga giilugan sa duha ka mga dagkong developer sa Sugbo. Hingpit nang naresolbar ang maong problema kaganiya human sa malampusong conciliation meetings nga gipasiugdahan sa Kapitolyo. Ila kining gitawag nga breaking walls, bridging gaps. Pinagi sa pagguba sa paril nga nagsilbing utlanan sa Philinvest Land Incorporated ug Cebu Property Ventures and Development Corporation. Mataga na og kagayunan ng FLI nga maka-access sa Dan Gionson. Pinagi sa maong kasabutan ang Cebu Cyber Zone nga proyekto sa FLI magpalambo pa sa ekonomiya sa Sugbo ug maghatag sab og dugang income sa panudlanan sa lalawigan. Board is happy and even the city government is happy about this development kay para magunin sa kaiwas na natin. This is for the Cebuanos. Ang implication na ni, of course, maka full swing na for almost 2 years nga wagid ka boylo ang Philinvest, no? Ang BDO nila, ilang commercial mix, ang commercial nila sa ubos. So, mayaman ang mangga sa vitamina A at C na nagpapalakas ng katawan at resistensya laban sa mga sakit. Punong-puno ng iba't ibang mineral tulad ng potassium, calcium at phosphorus na nagpapataas ng enerhiya. Ang mangga ay nagpapalusog ng katawan at nakakatulong sa pag-iwas sa mga sakit tulad ng kanser at pagtaas ng kolesterol. Malinamnam at masustansya, sarap kainin sa kahit na anong panahon. Mangga, ang tunay na kampiyon.
Office of the President mimando sa pagsuspend sa implementasyon sa suspension ni Mayor Nelson Garcia sa Dumanog. Apan ang gobernador nga mipahamtang sa suspension mangita og paagi nga mapugnan ang paglingkod ug balik ni Mayor Garcia. Jinky Rosit, Suginlimi. Kini ang order nga nadawat ni Mayor Nelson Garcia gikan sa Office of the President nga nagmando sa pagpahunong una sa implementasyon sa suspension order sa mayor sa lungsod sa Dumanhog. Tungod ni ini, si Garcia mobalik paglingkod sa munisipyo karong Lunes. Apan ang kampo sa Vice Mayor nga si Efren Gungunhika miingon, May mo siya palikod as gawas sa munisipyo. Nagkaano mo siya og 5 kabuk lingkuranan. Dili lang siya kasa siya. matod sa amahan ni Gungunhika nga mo'y abogado niya nga kung dunay order silang madawat nga nag-ingon sa ilang pagpakanaog sa pwesto, andam silang mutuman ni ini. As the father, I will advise him whatever order that the duly constituted authority will issue in the proper hierarchy, like Office of the President, Governor, the Sangguniang Panalabigan, he should obey. He should obey. Si Gobernador Junjun Davide wa pa makadawat sa maong kopya. Base sa iyang panglantaw, posibleng ang gipasabot sa order sa buhatan sa presidente bao ang resolusyon nga giaprubahan sa provincial board ug dili ang iyang mando. Buot ni Davide nga magpabilin gihapon si Hika karon sa pwesto ug say gayong mupugos si Mayor Garcia paglingkod karong Lunes, muhimo na sila og lakang pagpugong niini. That can cause some complications, some legal complications. Atong tanawon na we will go on atong tunan pagmayo. Jinky Rosit, News 5. Paukad to mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!